Idol, natay sumpot sa tong hiniktan dol ay. Mo yang permerong piso dol. Ato. Wah, liwat kaya sa amahan dol. Ang bagong ligo. Giligo ni sa tong bus amo, nang kuroy-kuroy gad. Wah, nga nawang amahan dol. May pagkaliwat dol, kape kayo. Muna mga breadline nga puti mga dagko adol. Giligo na sa akong bus amo para presko ba. Wah, amahan yang anak. Xerox copy kayo dol. Ano ito pasanayon kita ng mga manok nga mga hybrid kay pure retas mga rasa-rasa na tubog dali no ka. Liwata gi samahan ay. Fights kay ni. Ito ni padaghanon.